Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear RC. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday, Ter. Akong mga pag-ampo nga ang Ginoo magapadayon sa pagpanalangin sa imong kinabuhi. Og akong gipasalamatan ang Ginoo sa kahigayunan nga iyang gihatag karon nga makapaabot ko sa akong mga mainiton nga mga pahalipay sa imuhang ikasaysinta katuig diin ang Ginoo mo ay nagahatag o nagapanalangin sa imong kinabuhi. Dalaygon kayong atong buhi nga Dios tungod kay naghingapin yun ang iyahang gugma ug ang iyang kaayo sa atong kinabuhi. Dili matukib sa pulong ang iyang gugma nga iyahang gipa sinati sa atong kinabuhi. Og Ter, akong mga pag-ampo ug ang mga panghinaot nga ang Ginoo magabubo padyud og daghang mga panalangin, magabundak pa og daghang mga panalangin sa imong kinabuhi tungod kay ang saad sa Ginoo ingon siya sa iyang pulong unaha sa pagpangita ang iyang gingharian kay ang tanang mga butang igadugang ra. Og ingon pod siya sa iyang pulong pagkalipay diha sa Ginoo kay iyang ihatag ang mga pangandoy sa imong kasing-kasing. So akong mga panghinaot ug akong mga pag-ampo sa imuhang ikasaysinta katuig karon nga ang Ginoo magapadayon sa pagpanalangin ug magapadayon sa paggamit sa imong kinabuhi kauban sa imuhang minahal o imuhang kapikas sa kinabuhi. Ug Ter, daghan kayong salamat sa mga panahon nga nagkakauban ta samtang diha pa ko sa Pilipinas o katong naa pa ko diha nagministeryo sa Dipolog City kada muuli ko sa diha sa Davao imo kong imbitaron moanha diha sa Bunawan katong daan pa nato ninyo nga simbahan dayon imo kong pawalihon dayon mga daghang mga panahon nga nag-uban ta katong na involved ta sa youth corps moadto ta og mga lain nga mga dapit niadto ta sa Sikihor og nisakay ta og motor napagani ko'y picture sa ato ang pagsakay sa motor Ter dayon nisakay ta og barko nisakay ta og bus nisakay ta og unsa pa atong mga gipangsakyan para makaabot lang ta sa atong adtuan dayon atoy panahon nga niadto ta sa bukid kalimot na ko asa to dapitang Bukira pero nangaligo ta og sapa hinumdum ka ato naligo ta og sapa dayon human na tong kaligog sapa nisakay ta sa kabaw nya dayon ang basin ang kabaw murag nakuratan siguro to mo to nga kabaw ni dagan dayon nahulog ta pero nagsikil gyapon tag pangatawa bisan og nahulog ta ato dayon pagkahuman ato kay sakit man kay ang atong mga kalawasan nagpahilot ta pero katong mga halandumon nga mga panghitabo sa ato ang panag-uban Ter dili gid nako to malimtan ako to siyang titigan sa kinauyukan sa akong kasing-kasing sa kinahiladman sa akong kasing-kasing tungod kay katong mga memories nga ato sa atong mga nasinati nga diin kita nagkauban kato siya halandumon kaito para nako so dalaygon kayo ang Ginoo Ter nga ako nalipay kayo ko sa imuhang mga accomplishments
imuhang kinabuhi tungod kay akong nakita diin ang Ginoo nagagamit kanimo ug ako mga pag-ampog mga panghinaot nga ang Ginoo magapadayon pa gyud sa paggamit sa imong kinabuhi tungod kay mao na iyang saad nga nga dili gyud niya biyaan, dili gyud niya pasagdan tungod kay siya mo gamit nato kun ato siyang tugutan nga magpagamit ta sa iyahang alang sa iyahang kahimayaan. So salamat dir sa imong mga pagpaluyos mga pag-ampo sa akong kinabuhi tungod kay nagkinahanglan sub ko sa imong pag-ampo. Mag-inang puay lang gyud ta ter kay maor man gyud na siya ang ato ang dako nga hinagiban ang mga pag-ampo tungod kay nasayod ko nga kita kanunay magmadaogon kung kita magpadayon sa pagpagamit sa Ginoo ug ato siyang tugutan nga mogamit sa atong kinabuhi ug ato siyang alagaran, ato siyang himayaon, ato siyang hatagan, atong ihatag nga atong kinabuhi ngadto kaniya tungod kay siya mao man ang tinubdan ug siya ang tag-iya sa ato ang tag-iya sa tanan natong mga sa atong kinabuhi. So akong mga pag-ampo der nga magmalipayon ka magmalipayon ka sa pagpadayon sa pagpangalagad sa atong buhi nga Dios tungod kay siya mao gayud ang tinubdan ug siya gayud ang ato ang kasaligan ug atong kasandigan ug wala kitay mahimo kung wala siya sa atong kinabuhi. So ter, happy 60th birthday. God bless you. I miss you. I love you. Ako mga pag-ampo nga tugutan pa sa panahon, tugutan sa Ginoo nga magkauban ta og ato ang hinumduman nga ang Dios dako gyud siya, gamhanan siya nga mao'y magbubuhat sa ato ang kinabuhi. Dalaygon ang Dios. Happy 60th birthday. God bless you. I love you.